Ay mga katik-tik, karon mga tumi dito sa among asosasyon nga manok. So dito sa kuan amo i-vlog aron makakita mo sa among presidente og naa nay manok abot karon. Nadiwa ko mga katik-tik naguna bisag at mga tumi dito sa manukan bula jud ang dalon. Ano ni apel man kanila nga association? And apil kay lami man kang ubahib man kuan. Gobernador ubahib. Iyaning kuan. Asosasyon nga ikahatag sa tag 30 ka tawo. Nakakobra namin ang 4,000. Nya og mahalin ang manok among gihapon inikadad ko. So dire inyong area. Oo. Mga katik-tik mo aning among payag nga butangan sa among manok bag-o nga human. Di ako diri mga kauban daghan. Mauni ang among mga kauban na ay ang among presidente mo ni Sigoy. Ang among tresurera. Nanay Wendy. Do ara si Pindang. Para atong mga taga probinsya, taga PBO. Ni adi report ang taga probinsya sa Davao del Norte naghatod og manok. Ingabot na jud nay. Kaya dito paggagawa sa manok. Ni ang among kagawad pud kauban pud na. Oh, hello. Manok. Oh, mayong udto. Oh. Mao ni ang among gawas pa ng manok. Nako nay, nanay crumble dyan. Asa mga manok na? Kana. Lilogan ka? Ha? Lilogan? Uy, di ay amo di ay nga hawod ga magkuanay mao nagdala sa amo adiri nga na wala ang kinagwapuhan si Ulaybar si Dolpo. Mga katik-tik mao na siya. Mga katik-tik. Karga ra wala ana na page yung dispresal na natin. Depresal yun. Dapat good sir no. Depresal na. Kay Mayaw na ni. Maning manuga ang variety ni. wail. Unsa ni nga klase nga mga manok boss? Hubbard? Hubbard. Ang kini mga itong pula. Ano yun na, kanang itong pula ang nga na wail. Rhode Island rin ang pula. Ha? Rhode Island rin. Rhode Island. Nakastrolot ng itong. Puting kakuha kay Kos Balay, mga Rhode Island, kakuha kayo. Ang pinakadagkuha na kanang Shamu kay mabot pa. Kini may CD na kinanay bungag tunga. Quince. Minus 7. Ano si 6 ay? 6 sa Japon din na. Katong duwa mo dito. Kani mo ni kuan 7 kilos. $16.9. Minus 7. 9.9.
15.5. Minus 7, naghihapon na iya. 15.5. 8.5. Oh, 15.5. 15.5. Ano sobrang amo na pangilitan ko sa akin sa credit card. Asa yung mga Ya. buwa niya mag sa loob na po'y mamatay. Sa loob? Pero manang namin napulo ka po. Picture lang itong mamatay. May kita dito nga mauna yung namatay niya. Mga pag yung medicine. Pero may kapakita nga na yung namatay. Kasi pwede mo dawat ang tambal. Ano ka tumpot eh? Anong presidente Isa yan? na yan. Yan! Ay! Kana. One sa ship. Kabalo na siguro mo sa pag kayo naman na. Kaya murtan anak ko nga, mga bumiro mo ni. Pero asa ba unahon ani? Pero git. Ay mga katiktik, gitimbang ng among mga manok mo ni ang yatag sa probinsya manok dahil gitimbang pa. Ano ni sila ang taga. Nya ba pagkaon ninyo, nya na lang hapon. Nya magpakaon pud mo. Ika sa buntag hangtod sa hapon, buntag hapon lang. Nya ang feeding ninyo sa hapon alas 3 tutog. Kaya mag-feeding ka alas 4 alas 5, dili ko yung kuyo anak, hindi pang masil. Matinga ka nga manok nimo. Mura bago mo tubo, pero busok. Oh. Pero og alas 3 ang atong feeding, kana siya pang brewer yun na. Alas 3? Alas 3. Kunya ang sa buntag, sa buntag, okay ra sa buntag sa oras, ila kung alas 9 alas 10 lipas mo. O, alas 3 daw la. Ang Wala. feeding. Magpakaon daw sa manok alas 3 sa hapon. O sa buntag daw, ayaw na po paabta daw alas 9 at siguro sa mga alas 8. Ana magpakaon. Oh, ilain siya. Mato ilang pagkaon la kato nga sa sakyanan. Isa galon gyapon. Bato isa ka galon man to nga ako ano. Isa galon gyapon nga tubig sa isa ka kasi Amot na itong kalukuhan. katong nagsipon sa kini. Oh. Pero og mga duha na ka mo kung sipon mo pala. Sa galon ng tubig. Amo na bahala mo dito. Basta isa ka galon. Pila mo ka membro nila? Nya 30. mga duha kasi managikan karon. 30 ka buok mi. Pagkaon dry sa karon. Pero mga tulik. Mo to kato na releasean kag 4,000. Balik ko na mag-appeal. Apil dito bitaw di baya mo sigunggong apil mo utana to. Lanindot lagi diri la. Diri ta magpuyo la. Hindi naman is buit di magbapoy anong dili sa balista. Nindot diri kay kanang bugnaw ba dagat sa kahoy. So diri ni tanan manok ikulong. Oh. Sa pagkakaroon, i-try lang sa inyo sa kilo. Isa ka kilo kada pakaon. Pero kung ano ninyo nga murag tanaw ra ninyo og mabusog ba? Di ba kailangan magoy mga kilo. Kuan tag kung say kuan kay busog ta kabog sa kilo. Na naman mo experience ani. Kuan lang sa daghan. Sa rubinta kabog kana sa muhurot din sa kilo dai no. Sa kilo di mahurot kana kada pakaon. Kada pakaon. Pero paminaw ninyo nga murag kulang sa kilo. Depende na. Pilihan ako na sa Depende na. ikuan sa ko kay okay naman tong pa labay na daw na diri. Timbangon aw di. Aw. Di man diri immunize. Ang problema og diri immunize. Imo pagbuhian dito imo na pod nako ano dito. Imo na pod picturean dito. Tatari. So iyabo na sa mga katiktik. Baka sa ka to pasulong manok para maihap og pila ka buok. Asa may puntahan ninyo, ane? Tay, Bisita ng buton. diri diraw. Diraw kanang ilang sangga ang kuan. Tanggal man na o kana. Tapos sa ubos. Ayun na babaw diri ra. O kana. Lalong tayo, salos tayo. Pareho rin na dyan sa buong bukid. Na siguro natangtangon sa ibabaw kay gahi naman. Yun na tayo. Giko na lang siya, nagkulang kuha yan.
Hindi may mali na. Gama rin. Pagkasod. Oo, may hukda. Para madali. Oo. 4. 6. Magandang mapiyan na pa sila. 11. Oh, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 18, 20, 21 plus 11, 22. Oh, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21 gapon, plus 32, 53. Mura may pagkatinan niya. Six. 10, 12, 14, 16, 18, 19, 19 plus 53, dito. Ito Mumbai ko na kabaw, pinawi pa kapinduhan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 20, apakapin dito ha, guys? Hindi, hindi lang na ito ha, baka lang sabot ha. Kung dalawang na rin dito. Tagsa tatay. Pakansi. Tay, tagsa tatay. Mahal siya to. Pila tanan la. 90. Gawas, hawa di, Joy, hawa 92. Joy. Ay pagkapin ang duha. Napay lang sir, anak. Tangan dali siguro.
Mga katik-tik na ng mga manok diha na plaster na unya kami mga membro mag-meeting pod mi karon og unsay schedule ug maglawog unya kinsa sunod ano schedule man tagpila. Schedule dahil ko kisa Oh. sa inyo pa. Unya pagpakaon sa hapon alas 3. Unya sa buntag mga alas 8. Dili na pwede maatong sa alas 9. Kinsa wa? Ako, apel ko na. Ako, apel po ko. Feel daw si Wapo na. Siya nalay pa kan kuan na pagkaon sa manok. Mo to kami magkuang hantod pag abot sa 45 days ana nya ila paliton pilay makantidad man dagko ba na mo tambok ba o pilay Ay kasi kantidad. mapalit ka to sila. Sila rapod nya ang kwarta ihatag na sa amo asad. Nya bahino ninyo. Di ibutang sa sekretary patubuan og kisay mo kuha sa kwarta. Ana di Nya ako pag magi. abot bahino na kana sa na. Nindot pud sila no. At least namoy ka nang kakuan. Nindot ay. Dako jud kog kalipay sa kang gobernador ubahib kay dagan iyang gikuan nga pribiliyo sa mga kuan diri nga dagan siya gibutang mga manukan tanan na apay mga gulayan makalipay man ang kay nasilduhan na gud ka nya na kakuan pod sa among kalisod. Mga katik-tik, maura tong among vlog. Hinaot na lingaw mo. Amping kanunay. Bye-bye.